O yaya. Pero mga dlawang taugma sa pagikan. Layo-layo ra ba tong probinsya nila ni Leah? Aw, di magkakamaglisod pagtutulong. Kato naman ka sa ilang probinsya. O yaya. Mamasing lang ta kung tuwa dito gihaya ang bata. Sige yan. Sige yan. Kasino? Maglingaw-lingaw ka nga nasa malisod na kinimtang si Cristel? Jo, dili paglingaw-lingaw kining ako. Kabahin kini sa plano nako. Nga panimaos kang Carmi Mercader. Apan, malisod ang kinimtang ni Cristel. 50-50 ang iyang kihanimuhi karon. Unya, baka ako ka paglingaw-lingaw? Sa ako nang giingon nimo nga dili ako makasino. Igo lang ko magpahuwam ni Carmi ug dakong kantidad aron iyang ikapuhunan. Aw, magtuman gud ay kasi mong gusto. Jo, please. Ayoko pugi. Panihuaon ako, Jo, nga makahuwam sa nakog dakong kantidad aron may kagarantiya niya nako ang uban niyang mga negosyo. Yun sa mapagsiguro, nga mapildi siya. Aw, kung makadaog siya rong gabi una, makaingon ko nga swerte siya. Pero, kung mapildi siya, siguroon akong bira ang pila niya ka mga negosyo nga nahibilin. Magtuman gud ay kasi mong gusto, Bart. Jo, please, ayaw kong pugi. Kaya kini akong hihimo para sa katumanan sa itong mga plano. Pagpukan kang Carmi Mercader. Jo, please, ako nag-iingon nimong ayaw kong pugi. Alam na sa itong kalampusan. Hindi man kibisnes ang atong lakaw ba? Lo, Oh. asa man di ka? Leah, magto kong kasino. Pero, ayaw na hunaang maglingaw-lingaw ko dito ha. Igo lang ko magpahuwam dito ni Carmi Mercader o dakong kantidad. Alang siyang kapukanan sa katumanan kini sa itong mga plano. Kabahin gyapon kini sa akong mga plano batok sa salbahis ni mong ugangan. Aw, kung unsa gituhuan mong makaayo lo, di mi mo pugong nimo. Salamat, Iha. Salamat kay Leah nga kasabot ka. Pero kining imong apuhan, si Josephine, di good musabot na ko. Di siya musugot, namalto ko kasino. Palihog pasabda siya, ha? Naibaw ko ba? Sobra lang pangabubuhay ang ibati. Ang nasakit ko ng atong apo. Di ko, pasangil-pasangil kang diha. Nga, nagplano ng Carmi. Ako na lang mo pasabot ni Lola lo. Sige lo, lakaw na lang. Kay di maayo nga mauwahi ka sa oras sa kasabutan ninyo ni Carmi Mercader. Sige, andun na ko ha. Jo. Bless lo. Bye, Jo. Lola, ato ta dito sa may garden na, mag-istorya ka. Ano si Judy? Aw, may gihapit pa Lola. Nga ako na siya paliton, mauni-una na lang ko. Oh. Glagot kay kung Bart. Mas bililo niya ang iyang giplano pa to kang Mercader. Kaysa kahimtang ni Cristel. Lola ay, nakasabot man ko sa imong gibati, Lola ba? Nahibaw kong nangabubuho ka. Pero la, nahibaw jud ko nga, wa gyud trampas ang lakaw ni Lolo. Supak din tayo ka kung mulakaw siya. Kung nagtuman gid ang gusto. Lola, sabta na lang gud si Lolo. Kabahin sa iyang plano ang pagkita niya ni Carmi Mercader. Ug ay kapalaka, kay kung mulampos si Lolo sa iyang plano, di naman siya makikita ni Carmi Mercader ba? Di ba ang ako man good? Napagod sa malisod na kahimtang si Cristel. Nya, tuan hinon siya? Maglingaw-lingaw? Di sad tingalin lingaw-lingaw ang iyang giadto sa kasino, Lola, uy. Ay tuod Leah, nahibaw kong nagkinahanglan kag pahuway. Kapoy ka kaayo dito sa ospital. Tana, pahuway una. Pukawon ta lang unya ka kung makahikay na sige na. Sige, Lola. Ukawa lang niya ako, Lola, ha, basta makaandam na ang lamesa. Kay tagpilaw lang sa kukadyo. Oo, sige. Sige, Aya. Malawas ko sa akong kwarto. Oh, sige dong, kung makaandam na gani ko sa panihapon, at tuon ta lang ka, pahibaon ta ka. Dili ko mukhaon niya, Aya. Busog ko. Ako'y gana. Dong, ayaw i-apil ang pagkaon sa imong problema. Sa imo na nalawas pa uli.
sa mga panghitabo sa akong kinabuhi iya. Nawa na nga akong pamilya. Nawa na sila yan ako ug ang akong anak. Wala ko igana nga mabuhi ng kalibutan na. Dong, ayaw gali pagsultig ingon ni Ana. Dili ni mao ang katapusan sa imong kalibutan. Padayon nga motuyok ang imong kalibutan, Dong. Kisay nasayod. Magkauli ra mo si Delia. Kuli na ng mahitabo yaya. Sa kadako sa kasilag ni Lian ako. Imposible pa nga iya ko mapasaylo. Sige, masakan ako. Ukawang talang kaon yung mga alas 4 sa kadlaw na makikikanta sa probinsya. Sige, Dong, time sa... Kuan ba? Si Miss Pauline ba? Hagdan ako pagkaon ha? Igutom na gito ron. galing may bawa ya. Ay, salamat. Dili yung tantong dautan si Dong Ramil. Murag musugot siyang akong hatan og pagkaon si Pauline sa underground. Naibaw ko dako kayo ang iyang kasilag ni Miss Pauline, pero klaro kaayo nga musugot na siya akong hatdan og pagkaon. Mag-anam na hinon ko pagkaon para ni Miss Pauline. Ising! Oh. Oh. Sama na. Pagkaon ni Miss Pauline, ma'am, akong hatdan dito sa underground. May kinakahuna-huna ka ni Ana, Ising. Nawa na sa kung huna-huna tungkol sa problema. Nawa na sa kung huna-huna si Pauline. Diyan ba mo si Ramil? Nadugay ba lagi mapagpauli? Nahinailan ba din mo pagbilar? Wa gid tuguti ni Delia si Dong Ramil nga makabilar, ma'am. Wa gid mi makasulod sa bay. Kahilas ko na yung Leia! Mura ba siksikin sa hilas? Dili masabti nga lita makabasol kang Delia, ma'am. Kay kun wa pa kidnapan ni Dong Ramil ang bata, o kun wa pa bunugan ni Miss Pauline, buhi pa unta tingali ang imong apo. Correction, Ising. Wa ko'y apo nga kaliwat o pobreng agap. Well, maglingaw-lingaw ko sa kasino. Si Ramil, wa ko tinggi. Siya may bahala siya. Sige, ato na ko. Lo? Oh, Good morning, Lo. morning, Iha Lia. Iha, may good news ko para nimo. Way laing good news para nako, Lo. Kundi makamatan na ang akong anak. Ang ano, dili ka ba interesado sa giingon ko nimong good news? Unsa man din ang imong giingon nga good news, Lo? Nakahuwam sa si Carmen ako dakong kantidad, Iha. Iyang gikulateral nako ang dakong share of stock sa ilang korporasyon. Di ay balo. Mao nga itong gipaabot, Iha. Nag-anam nagkahulak ang pedestal na gitungtungan ni Carmen Mercader. Ug nahibaw ko na pagkahagba niya, dili na siya makabangon pa. Imo di ay siya gihatagan og deadline sa paglukat, Lo? Oh, pero kung dili man ganin niya malukat sa adlaw nga gitagal, aw embargo na kung tanan. Ihaliya. Moabot ra ang adlaw.
nga hangtod ang iyang panimay, iyang iapil og pusta. Tana, lo. Maunay akong gipaabot ng mahitabo. Oo, moabot kina, Lia. Moabot yun ang adlaw. Hangtod ang pinianan ni Carmi Mercader, mahanaw niya. Sige, lo, ha? Mga to sa mi sa hospital. Aton sa nako si Judy sa iyang kwarto kay aron bansa na mo sila si Dong Leo o si Ken dito sa hospital. Sige, padayon, Lia. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agi